talong ni Sir. Ikaday yun. Video na video. Video eh. Adi Sir. So guys, nandito po si Kian. Adi Sir. Piton. Adi Sir. Nananak dolit kahoy. Kahoy-hoy. Ato na, nakangusog. Pusog na. Naglalagay rin yung cellphone. Okay. Out. Tama na boss. Ayun may Kian. Ito po ang mga guba. Sana may kukyutan po dito. Biskita bukoron. Yakin mo nila yung bugat. Papa. Yeah. Nulay bugat. No, pakalas. Sit mo gaan. Bakit naman yung puno? Nasi ka taga-guba ka, Sir. Narati ka man. Ut na lang nito nakakaw na nila. Ano ito? Video gat view. Wow. Nag-uuran po dito. O, dere. May kuha ngayon. Wow. Adi po ang mga esko. Lababay. Ang mga ng kahoy. Ano itong Seros? Sir. Po guys. Ay, sulabay. Po si Sir. 0.5 bagalanuan. Kadayang. Ito po yung mga tent. Tama idolo. Ayaw pagbari. Ito eh, Sir. Karag ang puno. Adi Sir. Lumubak. Ikukuri. Video ikat iya ginuutod. Ayaw na. Nasing niya video iya. Ito po guys. Mga patay na po ang mga halaman dito guys. Mga patay. Ako. Ay na Sir. Malakot na Sir. Nakot magbibidyo ikot pagdarad to. Ay na ito. Ay na ito. Adi hari nagiinom lasit ulo. Adi haak. Adto man. It man nga laba. Bayton. Ut danala. Sige na. Adto na lang halaba. Ito. Wagir. Ano? Lito daw niya kanu sir. No. Lalaki binati mat din video. At mga kalaki ng puno. Di na kuno kay may mga lalaki. Oh wow. At kung hindi kayo magpapasigat ko na siya. Para uyaban ko na. Okay Layton. Kaya may gogo din. May ba siya naging uruan. Eroy. Ah, di man sir. Pinang ng tadong. Tadong maiton. Diri pagkadakuan sa Di ka lagod Sir. Di mo to si pagkansya ito. Linari sila naman. Man nakita ka mat ng mga unglas. Ito guys. Nandito po kami. Puta ka mabungkulan na kita hari. It naman. Slide kita ulit. Agay! Ano yung Eroy? Puta ka agay. Di. Nanula ka di. Nay. Lorong. Uy body. Ayos dinit mga tanong man. Uy may halas. Ato man. Oy, tadong. Dito na lang kita tabok may dito. Man nagpapres mga unglas man. Kakain na. Ato ano pa dinara-dara at niyo? Kay mga lorong. Kakainin. Ato. Ano dinara-dara man niyo? Sige Sir. Lorong. Adi sir na unglas. Bay. Oy iniari nagmimino. Puta ka mabungkulan laki ton. Masyado wala na nga body. Anong alsa ha? Ano kay taktil man? Na-stuck up. Stuck up. Yung kalorong. Maninulas ko. Adi po. Adi. Sila ko na ko ano, buddy. Nice one. Ano pa naman tayo higdaan? Yaw god. Dito lang ako. Okay. Nulay ka. Puta ka tiberoy. Nulay ka. Puta. Yung kalorong-lorong hari. Puta ka. Kaong laasan utoy. Okay. Woo! Okay. Okay. Katiyo bislaan. Ha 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 ha. Ay, ano ka mo?
Wala sa video ko. Kiki-join. Ha? Kiki-join. Oh. Kiki-join. Kadeng! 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 Aray, morning ko rin ni Sir Marilyn. Hindi lalibay ka mo rin. Kadeng! Ang chopstick! Balita, stick it on can tripod. Lapa guys. Yeah, Tapos aray, tayo. Sir Tintin. Ano po? Ano yun? Ay, ako ginugawit kiyat. Inggawas mo man. Alas po tayo guys. Ay po si Tarzan. Tarzan. Ito po ay tutog-tuhog. Taluro. Sugad-sugad. Oh, ikakaling-aling na yan. Diri. Sari? Oh. May bintana, sir. Mas maupay. Ah, siring ka. Damn. Man. Damn. What a dog. Urok man. Yan po guys. Kita lang ni ka di sir. Smell gid lang, nabis na mo lang pa sa. Seros. Makain. Tutulog kami didi. Marmar itwaray didi. More. Di ba? Asa Central? Oh. Kitchen. Si Adam Central. Alwin. Tiankin. Mr. Eng. Katay, mister. Ano oras ko nakikita? Kuya Central. Mamalay pala. Dapat gindara ko ng tent, pero pwede mag-init. Ha? Bisa sugad na ito. Sir Marvin! Ha? Hindi na naman. Hello po guys. Andito po Nagulat ka mo dito ni Dino ko isgang kamo itong pagtinuod ka ni Sir Marvin kay dili. Hello po guys. Scam po kami ni sir. Okay lang naman tent. Makakag-push up po kami. Marvin, Halo? tira mga gamit pa kuha na. Ato pa dito? Oo. Sige. Tutuan na nito yung mga gamit. Ayaw ko pagtinuod ka ni Sir Marvin kay dili ka siya tiyat iyo mayor din hi. Tara, tara dali. Ha? Kung ano Po. pa Nakakaulang. Kailangan itiyo ko ha mga... Kading. Kiyan ikita't mga motor gada. Kiyan. Iya, kakalay ka anak. Ang kini. Sino kinit? Dominguez. Awano, asya inin kan roka? Oh, Isda. Ata isda. kasi ko ang piyan kan ati Karen.
Karin niya. Aliaso? Dere. Bunto ko man. Plus 10 na. Oo, siya mo. Kuan player mo daw at bali, wala no? Dito na lang pangitaan na la. Ano ini? Mawari nga ni ato ang siya. Sige. Ano nila ya? Hello po guys, sa po ang sapatos dunot. Ayun, nandito po tayo sa tent na kulay blue at may orange. Tutulumat dorhin eh. Upat. Hoy! Shh! Eh, gawa ng gamit ko. Angad to. Ada na. Kitin. Sisikaran takari. Ata diri. Inigin ka kadingan. Wait, aadili na po. Ano bro? Oh. Diri ini door. Hindi na po si taadi kinungan ni kainit na. Adi di warahin na. Anong gidi waray na? Kulang ito, nak. Brown wine. Eh, Brown. Hain. da. Ano nga daan? Higdaan mo. Oo nga, nihigdaan nga ni din. Sa problema, waray na nga di ko. Kumayton. Ubus na. Kumayton. Sir, sir. Babaw. Tehel nulay ka. Alang, sinapatos ako. Nakadaban sa patos. Kaganina pa ba mahulos. Mabawang ba itakil ka? Magalit Dara kang cellphone. Lubot mo nag-cellphone. Ako may load. Sir, may signal mo, di? Uy, kinahanglan ng tapat talaga hingkuan, oh. In? Eh. Para la, sir. Bayto ni Hari nala didi. Ako, hindi ako. Kaya pag uran hiton makuan, hindi maparubos. Basta higdaan. Pamiling na lang ninot karton. Oo, itman karton. Oh, ini ang gamit ini. Diri ka nang diri kasi ito. Walang dida na. O bisa naman diri. Mapo-full storage kada, sir. Ito man ano dito. Kuan. Damn. Ay, sulod niyo. Katingin. Sulod. Sir, sulod. Sulod. Ano? Sulod yaddo. Ngayon. Wadto, ilaro. Tawag ko? Ah, Sundang. pare dira? Sir. Ang sundang? Bakit atakan ng papa? Kating. Kating. Ka-dayo. Sir, hindi ka naman kada tuman sabitan. O sampayan, o diri ngayon. Sabitan. Ton. Tsatsaga, sir, tsatsaga. O di na tsaga. Kamayda na. Sakto nga, napulo na tao, kabataan. Asya din. Oo, siya ito siya daw. Man? Katiyang! O, diri, yung kakabit ka. Ada portahan. Uy! Sinilis mo, balik mo. Papasuan. Kaya palangan, kalayo na. Dito mo yung trapal din ako, boss. Ha? Oh, ni. Ang kalay nitin. At kasi ginikbol ng pino. Ata dudu ano, door. Sa door. Upat. Upat? Diri to. Ma, bunun di won di di. Zone. Kulanay. Treat me like whitey. Ako ang kasi hindi. Boga mi. Kinamlan ito talaga dito. 18 hours na, sir. Uy, iparungan na ito. Dito po ang batang Quiapo.